Basta kamo nagalakaw lang sa bunga sa Espiritu, dili ninyo makita ang otoridad sa inyong magbalantay. Kano sa lang ninyo kung makita nga murag tigre, pagka dunay bunga sa unod sa sulod. Pero tanawan, tanan mo lakaw sa bunga sa Espiritu, wagi kagubtanan. Wagi gubot. Ayahay tang tanan. Igsuon ra ko ninyo. Masiyano pa ko sa inyo ha. Munutaw lang ang bunal sa magbalantay sa dihang dunay mga lobo nga nasa sulod. Oh, amen. Alang-alang na lobo, gitikon lang. Gusto sa uban, bisan na lobo, katawa lang yapong ko. Masama man akong lobo, gitikon. Dili, so magbalantay ka na lobo. Gamit yung bunal. Niyaday ka. Binunalay ta. Oh, ana. Di ko mahadlo ka na. Kaya ang tinuod nga magbalantay, dili mo dagan makakitag lobo. Awayo ng lobo. Isa'y lobo, ang bunga sa unod. Kanang mga espiritu sa bunga sa unod. Pagbahin-bahin, panag-away, mga silusay, lina-inay. Mo na mga lobo, nga mukaon sa espiritu nga mga maayo. Sa mga karnero, bunga sa espiritu. Gugma, kalinaw, kalipay, mo na pangalan sa mga karnero. Pagka nanatanan nimo karnero ka, mo nang bantayanan ka nga di makaon sa mga lobo na. O tanaw, basta way lobo dire. Diba, lami kayo ang atong panaguban. Pero na'y lobo, diyan na mo tunghang magbalantay. Nagdala og bunal. Binunalay kutod sa mahimo. Tanaw nato kinsay mga piang.